Tanawa ko no. Large lagi pinapon. Yeah, napagi ko ano, mask. Okay ra kay sir eh. Sakto ra sir. Paggamay ra ko tiyan. Amping mo permi niya. Guanta lang sa ta, hapit na ni Maman. Picture na tayo. Ayay. Ayay. Thank you kay sir. Oh. What's up sa inyo again mga lagan? So here we go again. Here we go. Today, meet up ni Sir Mark Buyo. You heard it right, Sir Mark Buyo. What's up, sir? So, kani siya may tungod ni tungod. So, redundant. Another one. Kani siya guys, may tungod ni sa premyo nga ako i-claim gikan ni Sir Mark Buyo. Actually, ganinar din siya nag-post sa Facebook no nga tanan ko nung mo claim sa katong mga price. Kung 5 ka book nga nakadaog, dapat mo adto siya lahog. Meet up. Ang problema kay wala ko nakatan-aw. Nakatan-aw ko mga hapit na alas 6. So mao na nga nagdali ko karon. So pasensya na. May tag napasir nga to, may ikog ko niya, may tag di ko malubat pud ba. Nagkigbaylo gay kong cellphone sa akong uyab kay ang akong cellphone 8% na lang pagkakita na ko sa iyahang post. So nagkigbaylo ko kay para lang gid maka na ko magamit nga i-contact sa iya ha. Tun dali og adto kung makaabot ba ta. So mo din kahimtang karon no sa ato ang syudad sa Sugbo. Right, na ako dol-dol sa IT Park kaning sa may lahog. And then mo siya ang sitwasyon. Dili kayo crowded sa kinam daghan gyapon kinan pero di gid siya ingon kayo nga congested or traffic ba. Unlike sa sitwasyon sa una, karon medyo okay siya. Hopefully no makalampos lang ko kay wala biya ko gadalag quarantine pass diri pero dakog COE. Kani nga COE valid ni siya for 3 days nga quarantine pass kay tungod na may gipabuhat ganina sa among kompanya. Naaraw daghan kayong nagkuano checkpoint. So wala na ko diri. Asa man Sir Mark Buyo, wala man siya diri. Naigarubing nga mga pulis nung sa mga social distancing diha. Ako karon na kay ko nakagawas-gawas kay balik kay tungod lagi naay ka ng importanteng gikuan kuhaon. So kung wala di jud kum gawas man. Magawas man kay ko adto sa Alois mo pait og pagkaon. Ako na kay ko ang adto. Na ipa-claim ni anak ko unta nga jersey. Okay. Isa lang. Sige. Medyo traffic diri no. Kalamian na yung classic na motor ay sana all. Mata kay gabi na ba ya? Sir, pwede mo ngutana? Sir, pwede mo ngutana? Sir, pwede mo ngutana? Boss, pwede mo ngutana? Nani? Omae wa. Pero kanang okay. Sir, excuse me, pwede mo ngutana? Asa nila Sir Mark Daybuyo? Nato ipa-claim si Sir? Kaya na ipa-claim siya man ba kanang jersey? Katong price. Oh, katong price bitaw sa contest. Yeah. Gid. So yan mga lagan. Layo siya pero worth it ra po. Sir, may gabi. Ay, okay ra na sir ay. Importante na Tanawa ko no. Large lagi pinapon. Yeah, napagi ko ano, mask. Tanawa ko no. Okay ra kay sir ay. By the way sir, nag-video ko okay ra. Sige sir. Okay ra kay sir ay. Sakto ra sir. Oh, magpagamay ra ko tiyan. Para ko answer. Mao naman lang di ko pangitag live so kan lagi. Okay ra sir. Extra live. Kay naam sad akong pares ngadto para iyahan lang sa siguro ni kung di masud na ko. Thank you kayo ani sir. Picture na tayo. Ayay. Sige. Ano sir? Sir. Okay. Ayay. Thank you kay sir. Oh. Sir, pwede ba shout out? Uy, mayong hapon niya. Amping mo permi niya. Guanta lang sa ta, hapit na ni Maman. Yeah, thank you kay sir. Salamat sir. Ay. Sige sir. Yeah, so nakadawat ta sa atong premium no, atong may wagang picture nga wa jud ko magdahom sad nga mo. Kwanto. Mao na siya, na usa ka mask. And then
saka jersey. Do gamay-gamay siya nako pero madara na siya. Jersey CH. Alright. Okay, what's up sa alright, nice one. So kung magdugay kay ngano BE na, and then classic do. Alright, di lang kumapit ni Pres kay sud na kayo. Duol na jud kay ilang Pres, hapit na lang ko mag selfie na lang mi. Duol na jud kay ilang Pres, pinakaduulan sa katanan. Alas 6 na biya kapin. Ara, what's up Pres? Ayo. Halo. Walang, selfie lang ko nimo. Dakuan na nimo uy. Oo, sakto ka na. Ayo lang abli mo. Kaya ta kay ka dako kay ka. Oh, t-shirt. Selfie ta Milo, selfie ta ikabalak ka. Di mag-goal. Milo. Ali, Milo. Ayaw lagi. Selfie ta ko. Okay, 1. Apil Milo. Okay. 1, 2. Di maklaros Milo Yeah. 1, 2, 3. Dugaya ka picture. Nanay, mana bugat ko. Salamat kay Bes niya, di lang ko magdugay kay duty ko. Sige. Ay dako, lamat ah. Pajug ko kuan diri. Ba na ko diri. Nice. So, since suman naman natong topic karon, so see you guys around and thank you so much. This is Boy Mo Talagan. Peace.